welcome back to JamOcs channel. So, today's video guys is kanang mag-mukbang ta guys. PESO deals sa Shopee. Mo'y atang imukbang. So, naatay JOLLIBEE. Napod tayo with ribbon. And then, agatong McDo guys. Wala na to ma-redeem. Kay ang layo na siya sa ato ang gisuguan nga gisugo nato nga ipa-redeem, so layo na sila. So una-una guys, daghang salamat nila ni Dexter ug si Sikan kay mo'y ato hang gisugo nga i-redeem kay na timingan nga mo ato sa Tagbilaran, so ato silang gisugo nga ipa-redeem. And yeah, dara tangkal. So thank you very much. Thank you Ninong. Thank you very much. Thank you Ninong. Thank you, Ninong. So, naana karon guys is Jolly Spaghetti. Kana. Yan, Jolly Spaghetti. Cheesy Jolly Hot Dog. Yan, Cheesy Jolly Hot Dog. Yeah, natay. Yum Burger. Yum Burger. And then, we have also here buko pie. And Pie. peach mango pie. Peach mango Yeah. pie. Morning guys, sa red ribbon natay butter mamon and Tyson cake slice. And then sa isa. Oh no! Kuha sa bahan palihog. Naman. Ano to? Wa. Naiusa guys ang moist choco gilabay sa akong anak. So Wala. some anhi guys, ang price niya is 1 peso only kani. Buko pie 1 peso. Butter mamon 1 peso. So kani 30, 20. So og itotal ni na galihok at ang lamisa guys. Pasensya galihok at ang lamisa. So total ni sa ani tanan guys og price ni ja kapat na ni sa og 600 pesos ang nagi total 600 pesos. So ato na ni siyang napalit guys worth 100 200 guys. 200 na ni siya tanan. Ag ato ang McDo wa pa nato ma-redeem. So, okay na to guys, kaya ang McDo until December pa to siya, pwede i-redeem. And yeah, kani, Jollibee o Red Ribbon, 60 days siya dapat ma-redeem mo. So, itong McDo okay na to guys. Nag-eating nga siya guys, gamukbang nga siya una. So, if you are new to our channel, please don't forget to click the subscribe button down below and the notification bell para ma-notify kayo sa bagong uploads namin. So, magkaon na tayo, guys. So, before anything else, usa magkaon, mag-pray. So, mag-pray natin. Hindi Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Daghan. Salamat, Ginoo, sa grasya, Kusga. ihatag mo, alon, aglawa, sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, kaon na tayo, guys. Yes. Bigiti una. Hey, wait. Nang wait sa nang na. Ito nga mo, anha Tara lang mo ba? ni. Dad, come on. Tara nga sama. Wait sa ha. Taraman sa nina to guys. Sorry. Hula. Ubisog ko. Ubisog. Magkuha na tama? Yes. Wait ha. Sa. Isa na isagol guys. So, aho ra mong tudluan guys. O insaan pag kuha sa PESO deal sa atohang next vlog. So, karon guys, magmukbang sa ta. Nag-eating. Nasi po pagkatag ko. So, atong unahan nila guys, ang favorite sa mga bata, ang spaghetti. Hindi ako ba? Ginagawa mo. Nay ka na naman. Bakalo. Ako. Sarap. Okay, ma.
Harap, gabi. Tsaka, tsaka mahatag sa nilang mama. Yan na. Kanang bang. Lagi isa, guys. Karisa. Uy! Sorry! Oh, no! Ah, so ito din. Jubi, kayo itong labisa na. Sa cheesy hot dog. Ali, dari ha? Cheesy hot dog. Harap. Sarap. Tsaka, ay, masipag na. Nayuwi. Lihat ka na itong lamisa, guys. So, ag makdo, guys. Ma-redeem din siya, guys. Ate. Sa tagbilaran ra. So, before mo kuan, tanawan niyo una og asa pwede mo i-redeem ang location kay naman pud tudad to nakabutang. Ano ba? Spaghetti, sarap. Yum, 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 yum. Sabi. Ako ang hakap. Be. Ginagawa mo. Dari ka, Han. Dari ka. Ito. Sabi ay. Tsaka, Ay, krapo. Nagkrapo ko, ma. Pugnaw. lihok ka na, Han. Mama, nagkrapo. Pugnaw, ma. O, tsaka ito nga na misa in town inday. Pasensya kaya nata sa kotsyon. Ano ba? Pala mga kutsini. What na kung paghinay mo na. Kakayo eh. So, pwede pa lang sa naimakdo sa hagna. Pero dili siya pwede adto mo redeem. Ang pwede ra nila ato sa BQ Mall. Ginagawa mo. Wow. Dami yung tutong makdo. Kaya na ito'y makfloat, makfreeze, sundae. Maridiman. Hindi pa kamaon eh. Achoo! Sarap. Mm. Ma. It's done. Ma. Done. Where to say this? Lihok siya itong lamisa na. Wala mo na hurot na na. Ma, kanina put mo. Wait, ha? Okay, ma. Oh, so Sasabihin. delicious. So delicious is what this? Jeff. Panisa, ma, ha? Kami ba na? Amin naman. Di na. Nakausap ko daw ni. Ay, mana. Funny. Wait. Okay. Sani peach pie. Peach pie? Wow, is that square? Pichay ko. Horot na ilagay. Horot. Lihok na itong lamisa, guys. Dara. Wait a minute. Ikaw. Saan na? Sagot, guys. Isuli na. Magmukbang ka, guys, na yung mga bata. First time mukbang, guys, nga rin lihok ang lamisa. Juk ang cellphone. Hani ba na?
Ma. Sa. Wait. Ma, Uy, lihok sa nina. Ni manina. masarap po. Candy bar. Sorry. This vanilla white. Ito guys. White. Cheesy. Nama. Ah, Mukbang. nama. Dengan ni? Kami. Let's go mukbang. Kami. Kami. Yay! Wag ka makit idari yours. Lihok sinetengani sa dari. Ay. Yeah. Down, be down. Lihok si mo magkauyan. Na. Kami. Ha? Wah, yung ka chicken. Yung ka chicken. Ano ba dako? Kami. Kana? Ma. Ma. Ha? Okay. Ang ilong. Ha? Ha? Na, kani basi. Pala mga tumukuhan guys kay Saba. Saba, pala mga abaw. Abaw. Ano ni? Wala, manghipusa ta guys. Saan ka? Pati na wala sila mga. Dali ko eh. Tara, lagi bit. Yan lagi. Ay, natuan na. Oh no! Ikaw na, dali na. Kare, burger. Ang ka? May aho. Bitok ka. Sarap. Ang bigan mo. Sarap. Oh no. Oh no! Yan na. Garaon ka na. Yan na. Ah, si Tuhan. So, doon na. Kaya. Hindi, maghilak. Upay ka, tadaghan. Hindi ko, video. Pa. Brother, tuloy na, hangar Nangurot na, guys. Kareda. Ay, Hit ka, lamisa, guys. Kuan sa kuan ba? ingat na po ang man. Ingat na po. Maingat na po Naman. ang Warak. pan. Maingat na po ni Wala tubig. ang pan. So, ina na. Maingat na po ni ang pan. Na. Hudda sa Busog na gajid mi, guys. Natanawa na, guys. Gipanghatag-hatag na, guys. Agma sobra. Hay, sobra na ko. Down, be. Ha? Down. Oh. Pa. No. Wala yung laman manabi. Hindi, ha? Ay. So, It's done, guys. Mama! dahag sobra, guys, nabilin. O, di ba, guys? So, ayun, sana. So, dahag sobra, guys. Anak, guys. Ayan, hindi. Ayan, hindi. Yung mukbang, guys. Nagkat ng gamay. Ginawa ko. So, dahil salamat for watching. And, And, purot. ako arang i-share ninyo, guys, o yun sa ninako pag-avail o PESO deal sa Shopee. So, dahil salamat sa Shopee. And Ginagawa mo. then, thank you for watching, guys. Bye-bye. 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 Bye-bye na. Bye-bye. Ikaw, bye-bye. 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 Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Let's go.